Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Akap. Kumusta na atong mga kaigsunan nga suking kumusta na atong mga suking tigpaminawan ining mga orasas sa kamudtuhon. Kumusta naman no? Naginaot ko nga naamoy sudaan sa inyong pagpangahon. Kung naamagani unsa may atong sudaan karon din ha o nahuman na pagkaon no. Katong mga tambukon ayaw mong pasagad og kaog karne kay makadaot na sa lawas. Katong mga niwangon ayaw mong sigig kaon og kining bulad o mga pait, mga kana bitaw mga sa maning kana bang usa ni mga pagkaon na mahigala no. Mga paraton nga mga pagkaon kaya madaot o niya ang inyong kunsaman, ang inyong kidney, no? Kasi ikaw, parat, no? Too much salt is dangerous. Too much fat, too much, kini gitawag na itong fat, too much salt, too much sugar, makadaot ka na sa lawas. No? Gani, too much love, gani, will kill you, no? Doon ay kanta nga ako ang paboritong singer, no? Sigihan ako sa unang bata-bata pa ko, muna ako ang kugihan nga sige na itong suhid-suhid ka na ni kanta bitaw sa love of my life, you don't leave me, don't broken my love. Kisa man ang singira si Freddie Mercury, no? Bata-bata pa ko muna kugihan akong katakantahon sa udan, no? Katakanta ko sa udan. Sa kasara ko tayo, hilig mo ta katakanta lagi. Mas Freddie Mercury ang gisang kakanta bitaw anang kanta nga Mama, just kill the man. Una sa una, bata-bata pa ito mga higala, kugihan, kita na mga kantaha sa una, no? The late Freddie Mercury, yung matod pa niya, too much love will kill you. Samot na too much sugar, no? Too much salt, too much fat, you know? Muna nga, too much vices will kill you, gina, no? So, muna, no? Nga, too much exposure to the heat of the sun. Ayan, no? Muna nga, kutob sa mahimo, ampingan ginato atong lawas kay bisan gani ang gugma kung masugbayhan na magadido. Ayan no. Nahalano may mudto na kanatong tanan mga higala ato dayon kumustahon usab si kinsa may atong kumustahon ka. Of course atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato po nga station manager dito sa Actin Basay, si Brother Elmer Lugatiman, ug ang tibuok pamilyang Lugatiman, ug ang tanan gyud nga mga taga-Actin, no? Dugay-dugay na kung wala ka anas Actin mga higala, no? Siguro mga dugay-dugay na mga ibutang laman nato 15 minutos na siguro. Pareho sa na sa among komedya mga higala nga kini kabahan bitaw og kanabang karning baboy ba ingon na gani maingon nga kaon sa ani, dugay-dugay na kung wala ni kaon na ng karning baboy, brother. Mo ba? Dugay-dugay na, mga 15 minutos na siguro. So, ingon ni Ana, no? Mga joke-joke, ginagbay, mga higala, no? No, ingon ni Ana, ang kinabuhi, kinahanglan nga ato ang lakip-lakip na gagmay pulo katawa. Tanawa ng mga buang, mga higala nga gasigir nagkatawa, di ba? Malipayon nagyapon kaayo bisag dunay gikagulaan. Okay no. Ano may mudto na kanatong tanan mga higala na ginaot kita nga doon nagmay kita nga atong kahinatson. Abo na mayroon kita mga higala ari kita sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ining kamudtuhon. Matud pa memorial site no for drug war victims inaugurated in La Loma Cemetery in Caloocan City, no? Nato pa ang katubitaw nga himong biktima manghigala sa drug war ni kanhi presidente Rodrigo Duterte, Digong Duterte, gihimuan gyud og memorial dito dapit sa may La Loma Cemetery sa may Caloocan City, no? Gihimuan gyud manghigala, no? Ya balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis nagkanayon couples need Christian community help, no? Sa ato pa ang mga magtiayon
kinahanglan gyud og tabang gikan sa katilingban sa mga gitawag nato og Kristiyanos, Christian community. Nga sa ato pa kinahanglan gyud nga ang mga kana bitawng magtiayon nga Kristiyanos magpamimbro gyud magkaagid ba mahimong magpakaaktibo gyud sa mga kalihukan sa mga katiling sa mga kalihukang katilingbanon. Kaya nga naman mo kanay makagawa makahinungdan nga mga stress ba makuha-kuhaan ug nga adundagan kayo mga suliran nga masulban tungod niya. Hala no? May mundo na kanaton tanan mga higala, ari kita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon bisag way nang utana, no? Matod pa kini ni Brad Jones Manaban nga ato ang igsuon sa trabaho mga higala no nga makalingaw gyud pud ka. Kuan jo kay ning Brad Jones mga higala. Ako magsisibya man sa ko pero kuan ko kayo ning Brad Jones Manaban kining nakaday gyud po ko sa iyaha nga pagkasiaw ba. Okay no? Abi no, may mundo day kang Brad Jones Manaban no, ang usa sa mga banggiitan nga magsisibya sa kanang radyo sa Dumaguete. Okay, Santa ang atoa karon nga santo mao si Santa Benedicta no. Kunya kuan kini siya mahigala no. 6th century nagpuyo na siya unya nagpuyo siya sa usa ka kumbinto nga diin gipuy-an gud niya ang kinabuhing maampuon ug matinabangon sa iyang isigkaingon no mo kana nga karong adlaw May 6 gihinumduman nato si Santa Benedicta mo na siya female counterpart sa Benedicto Benedicta ni siya. Okay, nahala no may mudto na kanaton tanan mga higala. Ato day nga timbayaon usab og may mudto nga atong kalahurong obispo Bishop Polito B. Cortez, station manager si Father Ramaata, ug nga ato usab nga mga kaigsunan nga mga kaparian ug timbayaon nako og mayong mudto usab nga kuha nga kining Gawix din na sa Kalumbuyan si Gawix Christian Durango. Kumusta? Abi no ari ta mahigala sa ato ang ari kita sa ato ang gitawag og catechesis no, catechesis ta. So doon ay mga pangutana diri mahigala. Father, so may problema na ako nadunggan nga laing relihiyon nga matud pa nila ang atong Ginoong Jesucristo tao lamang ug dili Dios. Unsa may imong ikatudlo kabahin niini? Ato pa ni claim sila na denied kung sa in English pa na no. They denied the divinity of Christ no. According to them, kanang si Kristo usa lamang pud kahinimo dili sa Dios no. He is also a creature. He was also a product of creation no. Tao lamang siya. Pero kini maong pagtulon-ana una na kining nahisgutan sa Katolikong simbahan sa panahon pagani ni Emperador Constantino sa Roma. Nakahinumdum mo ni Emperador Constantino, ang anak bitaw ni Reina Helena, no kanang Reina Elena ba? Nga kanto bitaw matimpong Flores de Mayo, kana bitaw anak ni Reina Elena nga maoy matud pa usa sa mga dako kayong gikatampo nga mahimong lehitimo no legitimate ang Christian faith sa Roman Empire. Ang nagpatawag gud ani kining kuan mahigala kining mao nga konseho si Emperador Constantino kasako na ginaingon dugay na malagi ning pagtulon-ana no. Kining pagtulon-ana na kuan na kini nahimo na kining kontrobersiya sa panahon pa ni Haring Constantino. Buhi pa si si Emperador Constantino ini. Unya agi og paghatag og katinawan ini kay medyo nagkabahin-bahin man lagi ang simbahan ni atong higayuna no. Nagpatawag siya og usa ka konseho nga giapilan sa mga 318 ka mga obispo. Kining maong kining pagtulon-ana nga nagsalikway sa pagka-Dios ni Kristo. Nya ang pangalan sa maong konseho nga gikonvene o gipatawag ni Haring Constantino mao kining konseho sa Nicaea or Nicea no. Gani nahitabo kini niadtong tuig 325 no.
bulan sa Mayo o naghisugdan ang pagkahisgot-hisgot ni ining mao nga kontrobersiya sa kinibitawng divinity of Christ or pagkabalaan ni Kristo, pagka-Diyos ni Kristo. Mayo 325 na tuig. Noon niya, natapos kini sa bulan sa Agosto ba o gyapong tuig. Sa ito pa mga kining Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, 4 ka bulan yung hinisgutay ni ini. Unya, gipatawag kini sa ato ang ni Emperador Constantino aron masulbad yun kining kontrobersiya nga gitawag nato sa in English og Arianism or Arianismo nga nagtudlo nga si Kristo dili Dios kung dili tao lamang usab og usa ka hinimo, creature lang pod. Pero atong ilhon kini si kining Arianismo gituuhan no, although nga adunay mga kanang mga pagduda na kining Arianismo ang nagtudlo niini mao si Arius o usa ka matod pa usa ka Alexandrian priest ngadtong 4th century. Matod pa niya, God alone is immutable and self-existent, and the Son is not God but as a creature with a beginning, but a creature with a beginning. Sa ato pamatod pa niya, Diyos ra gyud maoy ni sana nga maoy gitawag og immutable nga sa ato pa and self-existent, no, walay naghimo sa Dios, no. Unya ang anak dili kuno Dios kay matud pa hinimo ra man pud siya. Sa maong konseho, no, gihisgutan sa kuna ginaingon 4 ka bulan nga debatihay, no, sa Council of Nicaea. Unya human nakahukom gayud sila nga si Christ dili madawat, no, kining gitawag natong heresiya nga gitudlo so sa kaparing Katoliko gihapon, no, si Arius, no, Alexandrian priest nga matud pa niya si Kristo tao lamang og dili Dios. No, sa maong konseho sa Nicaea nahukman gyud nga or nauyunan nga si Kristo Dios ug tao nga matuod, no. Naa man na sa Council of kanibitaw gitawag nato og konseho kanibitaw sa ato ang Nicene Creed ang kuan ha. Naaman na dire, no, ang mga teksto sa Nicene Creed, no, matud pa dire, oh. Kini bitaw na nagatuo kami, no, nagatuo kami sa usa ka Ginoo, no, matud pa dire, oh. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios, nga matuod gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, no. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan, mikanaong sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas sa kanang Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato, sa katulong adlaw mabanhaw siya o matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan, mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay, ang iyang gingharian walay katapusan. So kining mao nga teksto nga akong gibasa sa nagatuo ako, ang naghimo niini mao gyud ang Nicene Creed katubitang sa akong ginaingon katubang konseho nga gipatawag mismo ni Emperador Constantino. Oh, matud pa diri, oh. Matud pa diri, oh, matud pa niya Dios. Oh, no, nagatuo kami sa Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. So ito pa, si Kristo kuan gyud alang kanato, no, Dios ug tawo nga matuod, no, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaw sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan nga ulay ug nahimong tawo, no. Tanaw ito, Dios gikan sa Dios ato pa Dios gyud siya. Ug makita po nato dire ug nahimo pud tungod kanato gilala sa bato
Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Kining mao nga credo sa na Nicaea, mao kini ang resulta ni adtong kining gitawag natong konseho nga gipatawag mismo ni Haring Constantino ni antong tuig 325. No, dugay na kainit 325 ka tuig pa nga nahukman na sa simbahan nga si Kristo Dios ug tawo nga matuod. No, klaro ba? So muna siya. Pero matud palagi karong panahona nibalik na pud ni, no? Nibalik na pud ning panahona kay doon na naman po mga gitawag na to fundamentalist group or kinibang mga dili pud fundamental mga kining usa na pud kasimbahan nga nagtudlo na pud kabahin ni ining pagtulon ani Arius gani daghan pang uban nga gitudlo nila dili lang kay si Kristo tao lamang og dili Dios kundi nahimo pud silang fundamentalist group, no? Mura og daghan na kaayong mga butang nga ilang gipanudlo, no? Kabahin na sa mga santos, kabahin na sa mga pagpanguros, ug daghan pang uban, kabahin na sa pagsalikoy kang Mama Mary, daghan pa muni kay mga bag-o nga kana bitaw og sa ato pa na offshoot sa Arianism. Pero dire sa Pilipinas, no? Medyo daghan-daghan po kaayong nadani ni ining mga klase sa relihiyon nga misalikway kang Kristo nga Dios o kang Kristo nga Dios kay ilang gituhuan si Kristo tao lamang, no? So muna nga sa panahon ni Haring Constantino na wala naman ta ni pero nibalik lagi. Pero kuana nadugangan na daghan na kaayong mga pagsupak, no? Himo na silang gitawag nato sa in English og fundamentalist group unya Arianismo pag yun. No? So, pero alam ka natong mga Katoliko, sa una, medyo na nakahimo si Haring Constantino pagpakgang ni ining mao nga klase sa mga pagtulunan kay official religion good sa Roman Empire ang Christianity. Sa ato pa, ang emperador doon nag-say kung unsay iyahang gustong pagtulunan. Namuna nga kini si Arius ilang gi-exile. O gani wala na mga kasaysayan kabahin sa diha nga gi-exile siya no gipalagpot kini si Arius kay mo talaga naka-cause og division sa simbahan sa panahon ni Constantino. Karon medyo naa naman lagi wala naman lagi tay gitawag natong freedom of religion kay daghan naman po kaayong mga religious sectors muna nga nito nga na pud ning maong pagtulunan na gani midaghan na gyud na kanang gitawag nato muna nahimo nga usab-usab sa mga debatihanan tali sa mga Katoliko o sa mga dili Katoliko, no? Kining kabahin sa divinity of Christ. Dugay sige na ning gidebatihan, no? Sila si Father Darwin, no? Si Cardinal kay ni si Father Darwin karon, no? Ang ato apong banggiitan usab nga manugdebati sa mga laing relihiyon. Usa sa gyud sa mga kining controversial gihapon kaayo issue nga usahay mo ilang debatihan kinig yung pagka-Diyos ni Kristo. Kaya kitang mga Katoliko, ang atong gituuhan, si Kristo Diyos ug tao nga matuod. No? Nga naman, kaya sa akong bahin, sa akong bahin, no? kining istoryaha, no? Dili gini sa mawala na. No? Kay dili naman lagi Christianity ang official religion sa simbahan. Sa una, dali-dali na itong murag tulura ka bulan na napakgang na to ni Haring Constantino. Karon kay na naman tay freedom of religion. So muna nga makapagusto na gyud og sa imong gituuhan. Pero muna kanang kabahin sa debate, sige na gina dili na gina mawala kay mga wala tong original nga mga manugdebate nga ana mga relihiyon nga ingon ni ana. Mawala na po si Padre Darwin kay matigo lang na pero na padayon na gyud na gihapon so kini kabahin sa kining gitawag na debate kabahin ana murag dili na gyud sa ako rang pagagpas murag magbalik-balik na gyud na siya. Siguro mapakgang pila ka balik na pod. So nga kita isip Katoliko, ang atong buhato na lang is kita mismo no do na pud ato ang barugana na lang nga dili na gyud nato pud bitaw ba dili na nato usbon ingon ni ana no. Usa ni ana kining atong pagtuo nga si Kristo Dios ug tao nga matuod no kay matud pa diri sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 20 samtang naghuna-huna siya niini si San Jose ba mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo umiingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw ka hadlok sa pagpangasawa kang Maria kay siya nagsabak
pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Unya sa kining Juan Kapitulo 14, versikulo 6 sa 11, atong kuhaon, mahigala ang Biblia. Sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6 hangtod sa 11, mausab kini ang atong babasa. Juan Kapitulo 14. Yara. Versikulo 6 hangtod sa 11. Sa naman to. Yara mahigala. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na gayud kamo kaniya o nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, unya wala kapag gihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan, wala ka mamutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania kanako. Wala magikan kanako ang mga pulo nga gisulti ko ni kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania kanako. Kung dili kamo mutuo sa akong gisulti, panuo kamo kanako tungod niining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat sa labaw pa niini kay moadto man ako sa amahan. Ito pa kining maong gipangtudlo ni Hesus, no? Mahaom usab kini sa atong gituohan nga si Kristo Dios ug tao nga matuod, no? Kay matuod palagi kanang sa Juan 14, no, versikulo 6 hangtod sa 11, makaingon kita nga si Kristo tao gyud, no? Kay natao man siya sa lalang sasabakan sa atong mahal nga birhen. Kasi kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak man, no? Pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak man sa gahom sa Espiritu Santo. Sa ato pa si Kristo tao gyud, kay ang iyang inahan tao man gyud. Nagsabak man siya, pero dunay pero tungod kay gisabak man siya sa Espiritu Santo. Ana, no? Uya do naman gyud dili mo tuo, no? Kay matud palagi ni Kristo. Kung dili ka mumutuo sa akong gisulti, tuuhin ninyo akong gibuhat. So atong tan-awon ang mga binuhatan sa atong Ginoong Hesukristo. Nakabantay mo itong dakong unos nga diin didto si Kristo uban sa mga tinun-an unya hapit na malunod ang ang sakayan nga ilang gisakyan sa linaw sa Genesaret. Sa usa ka pagpamilok gipahunong ni Kristo ang balod ug ang unos. Muna usa sa mga buhat ni Kristo. Unsa man ni hunong ba wala? Ni hunong. Sa ato pa sa buhat ni Kristo nga makaingon kita nga siya Dios gyud tungod kay aduna siya gahom sa pagkontrola sa kinaiyahan. So walay tao nga makakontrola og kinaiyahan. Wala siya niingon nga sa ngalan sa Dios, sa ngalan sa Amahan ingon siya na. Niingon siya automatic hunong ug gihunong ang balod. Do na bay taong makapahunong og unos? Sa to pa mo ni giingon ni Kristo nga ayaw kamo pagtuo sa akong gisulti apan maoy tuohi ang akong buhat. Ya buhat sa Ginoo makaingon gyud kita nga siya Dios gyud katungod siya gihimo. Nya sa kahigayon usab niya na usa sa mga buhat ni Kristo kanang nagbuhi siya og mga minatay kanang hinumdom ni Lazaro. No? Wala siya niingon nga sa ngalan sa Dios Lazaro tindog. Wala niingon siya nga Lazaro gawas ug ni gawas si Lazaro nga buhi na. No? Ato pa kung kanang giingon bitaw diri sa Biblia nga ayaw ka mong tuo sa akong gisulti, maoy tuohi ang akong gibuhat. Kita makatuo gyud ta nga si Kristo Dios gyud tungod sa iyang binuhatan. No, di ba no? Kay gisulti na nadaan ni Kristo nga kung kabahin nagsulti ayaw ra kay mong tuwa na pero maoy tuohi ang akong mga buhat. Nya unsa man si Kristo kanadaang nagpahunong ka og mga unos, mga balod, gipahunong nimo ni kalma ang panahon. Wala siya niingon nga sa ngalan sa Dios hunong, wala. Niingon siya nga hunong. Kung ni hunong ang kining gitawag nato og kining gitawag og
kining balod ug unos. Doon ay mga komedya ngayon si kuan lagi may pastor ba nga niingong hunong anak ko no nya ni hunong pod. O iya hapon to pero wala man to sa Biblia, no? Siya ra may nag-ingon nga hunong nya ni hunong na pod di ni ala no. So si Kristo ni banhaw og manitay si Lazaro mismo. Na walay tao nga makabanhaw og minatay sa iyang kaugalingong katungod. Si Kristo sa iyang kaugalingong katungod. So wala nga kining pagka-Dios ni Kristo, no? Ato na siyang tuo usa sa mga paagi nga makatuo gyud ta kaniya nga Dios, mao gyud ang iyang binuhatan. Kay gisulti naman na daan ni Kristo nga ayaw ka magtuo sa akong gisulti, maoy tuuhi ang akong binuhatan. O klaro ba? Abi na wala naman kita po ano, lapaw-lapaw na tas oras. Pero salamat kayo ha, balik-balikan na ito na ugang mahigala ha, kay medyo kontrobersi na sa gamay. So sa ngalan sa itong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato ang mga kaigsunan nga mga kaparian nga nagpaluyo usab sa Katolikong simbahan, ang alagad, no? Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin kaninyo ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!